Oh, wedulay mo sil. Ha? Tanawa, dani oh. Kanang blue lagi mao ra na. Ini patuklog. Ini patuklog. Mga kapobre, for tonight's video, among i-share og pila ang amo ang sahod. Magkano nga ba ang aming unang sahod sa Facebook? Ito na mga kapobre, share. Ay, char, Tagalog pang baki. Ang sweldo dahil sa Facebook, mga kapobre, ang iyahang cut-off is 12 to 15. Dayon, ang iyahang sahuran yun is 20 to 25. So, pagka 25 ato mga kapobre, amo siyang gi-inquire niya. Siyempre, first time pa naman makadawat ang sweldo. Makulbaan dyan tang anong walay sulod. Kay, mostly sa mga vlogs good sa YouTube, mao na ilahang mga gisulti dito nga 25 gidaw ma-receive ang sahod. Unya kay wala man mo na-receive pagka 25, gibalikan na mo pagka 27 mga kapobre. So, pag inquire na mo diha sa mahayag, paghihapon siya sulod mga kapobre. So, announce ni Inday, mura na siya naluya, nakauna-una siguro siya nga, tinuod ba ka nino nga makasweldo ka sa vlog? Tinuod ba ka nga na-abjay sweldo? So, ano mo ni-achieve karon ang nana mo mga kapobre? Kung dili tungod ninyo. Muna mapasalamatan kay mi. Salamat kay sa inyuhang suporta. Unya karon ang atong hisgutan ang among sweldo. Pag humana mo inquire sa among sweldo mga kapobre, kay lagi na naman. So nakauna na din nga adto mi ni Cookie. Og sa iyahang family kay para sad makabalo iyahang kanang guardian nga kani mo niyang sweldo, mo niyang bahin. So nanan mi sa video para kwaon na tanawa dani sweldo. Blue lagi mao ra na. Ini patuklog. Baludo. Gidres, tunante ka dai. Sige. Ang katawan kang may dai. Dari ko kumano. Ge. Ngara lagi ng blue. Ana. Dili Sa- ba ni? Oh, dili na bali si kana. Ana. Sige, saksa. Gituklo. Dot. Yan na karon. Dayon. Yun na kaon. Ay ingana naman sin nga I want. Na. Mapriso ka. Mapriso ka. Agoy. Kana. Cash. Savings, ibabaw. Kinaunhan. I-type pila mo idrohon. Gis. Ay ko di ko kabalo. Dito. Dito na. Pakita ang 1. 1. 0. Atong tudluan Di pag yun. kapobre para kabalo na Oh, ni siya, kana. no? 10,000. Confirm. Gamit sa Kani. sunod. Dili. Dili. Ubos. Kani? Ikaduha. Kani? Kana. Pin. Pin. Asa ani? Katong pin na to. Uy, yun. Patakag tuslok Di diha. ko kabalo dai. Katong Ay, password pin na. ba? Okay. Sa tuday zero. Ay, Oh, magpatatang ayaw punog gilito. tuplo. Pinagkuanta. Gi. Ay si resibo. Oh. Ang resibo. Okay. Pun ipa. Balik saksak. Okay. Oh. Balik saksak. Gi. Pun ipa kay. Balik trabaho kag kariton. Sige ka ay wala. Sige na. Ay wala na. Sige na, day. Wow. Humana naman kapobre ni anhin na milang ka Cookie para ipalantaw nila ang among invoice sa Meta. Dayon napod si Cookie sa atubangan. Thank you. Don't forget to subscribe our YouTube channel. Bye-bye!